So adjud damha nga makakuha si Papa Eddie nga ni kadaghana. Puno kadyo ag cooler. So daghan kay salamat sa mga grasya nga gihatag sa Ginoo. So adjud na mo damha nga makakuha sa jagi nga ni. Diya guys, amo lang maning ibaligja kay namamidahang isda po dito sa rip lagi. Dante. Wala. Dante, paminaw sa Dante. Natulog. Imo na lang ka na mo nga si Pisin Mayro. Ako magpirmi. Uy, Dante. Ito. O yan na matulog. Kay buntag naman. Dapat natulog. O, Dante. Uy, nang kuha ni Papa Eddie. So yun sa mga pagkuha niyo pa nga. Ay sis, naman ako gluto og kuhan guys, pang baon nila. Diya mo ning mga kuha ni Papa Eddie. Kanang galunggong, nga baji, wag ikog. Diya morning na. Mabadji mo naman. Kay puwa man og ikog. Jadi ang nakakuha daghan kadtong isda. Salamat kadto sa mga grasya. So daghan kadtong mga grasya sa jud pud sa namahaw kay duty na. Kung di na sa mo duty mangisda. Bawal man ka mangisda baka di sa ganihan ja og kanang manaw sa subid no. awi ja pa nang kuno niyang subid guys, ja pa nang ajuhon kay may lang gitaktak gahapon. Diya sa mga bata kay na day mga bata dari guys ari na mamahaw. May ako yung nagluto silang pamahaw og baon. Ug naalay ko dari ako yung magluto unja og mga busy na pud ko, mag-asa-asa na pud ko. Si Nicole ug napas Nicole dari di pa si Nicole makatrabaho. Hindi ikaw kamusta man naging imong school life? Very busy. Sit down Dante. Pit na lagi na human. Asa naman ang mga bata oy. Ang yaga ni pambawo nila guys. Bahin-bahin lang ilahang liplop. Maybe sudan lang kuan be. Napagkaon naman na. Sa may imo be kan ano nimo ning kuan or kana isda ra. Mga pagumang ko na ni Papa Eddie guys. Kuwang naman na sila usa kay usawa tos kuha na narbaho na. Ang binimo ni upat bin. Saman be ibo upat nimo be. Ay mo na upat kaninay tuluray mo be. Ang dagko mo ni be. Sa may susawan nyo na ketchup. Asin na din. Tulog Kung sa pa. magkaday, kusi mo na rin mo haday. Napangawon ka nung managgo, kaya magtarong mong eskwela. Sober brand. Ha? Mapagtimpla na. Ini tubig dito. Ikaw, di ka magatas day? Paggulo ka, buntag. Hindi naman na sila beer brand good. Palit. Nagpagtimpla yung mahurot ng kanon, kaya managko. Kung dali rama. Ikaw mag-iskwila. Magtaro naman mag-iskwila, kaya bawi-bawi po mo sa inyo ang ginikanan. Mau ni hang gipangajuan og buwak to ah. Lamat. Talikod siya. Mo ni isang buwak kani. Nice ka do si jag buwak na. Tanawa oh. Tanawa oh. Di ba ito ang puros mga double man eh? Uy nga ni hala na. Basig nga na siya niya na apil lang tanawa ka siya oh. Cute. Di, ang kuan. tanawa ang diri. punuan. Ang punuan pareho ra niya. Nasinggol lagi siya. Nice siya oh. Wala ko kita o yung ato. Ay di oy. Usara sa kapunuan pero kuan siya ingani ah, ingani. Ang ato ang single kay ang pink man. Nice kay siya. Basig mamutol ka taga ikaw sa nga. Pag Ngaran ni siya. Nice po siya guys oh.
Naisag ka ng kuan pink nga. Ganahan mga pink. Ngita ko pink nga bunggumbilya. Hala, radyo ka cute. Utan ko ka ng Bisaya nga utan. Kuwala na siya. Kubasa og kaning kuan kamunggay og dahon sa kamuti og gamay dahon sa lugbati. Diya pagpat nila kadlaw dari guys sa lang gilutuan og kuan ra asin ra ni way bitsin kay na may kamatis. Luya. Diya. Gisubakan na og kuan isda nga pinirito. Susugod na gamahang sabaw na ni guys paliudto. Parisan pud sa tuwag ikog. So lami adyo ni sabaw guys. Healthy ka adyo ni gikan ra dinis mga gardening kaning mga dahon. Nice, ginunod na nahag kamunggay. So lami ka dinis dyan guys kay Bisaya din yung utan. Dari radyo ka magluto guys, huwag natay gas. So, kina na siya, bukaw na. May sa bye-bye. Yaraghang giutan nga. Ano? Lagi po sa bye-bye. Kay muli na sa Switzerland, dili na sa makautan na to. Anong kadante? Diya parisan og ginamos na pud. Kanay sili. Naan diya. Piniritong isda, kay daghan jud mig isda. Ay, pasalamat tayo mi sa mga grasya. Dante! Nakuha sa ganon dito na kaw. Ano man ka? Kaya mapait ko guys. Ay lagi diya dante. Ari, dili ka. Ari ka dire. Anday, salamat sa mga grasya. Kuan, Siyang nadawat. grasyang nadawat. Daghang grasya. Labi sa utan. Dami nag-utan ko nung na. Ibog mo, lami mo ang utan. Diyan siya kay mahilig man na sagsili. Di silihan ni Jao, sus alami asili jud ay. Kaya pa ija pa nang pigyaan ba diyang sili na oh. Oh na, pigya pa na. Ya pari sa saging. Ana. So baka Managhoy tani. Managhoy tani Dante. diya kay si kuan ka di naman na siya mo kan nagutan. Di ron tanan pa kuban kay mo mabugnaw. Pay sa kugbugnaw tubig. Uli ka na maligig ice to. Wa kay among rip diha kanang naidahang sud nga mga malamig pa nga no. Dante, sit down Dante. Salamat din kadto dani sa mga sponsor na mga plato from USA. CCNN na imong mga sudanan no. Mga white. Gahapon kay kuan walay bula-bula karon kay naana. Di gahapon wala jud. Halinawag dagat kayo. Arang kabugnaw kay arang kabugnaw arang kalinaw dagat guys na. Halagi pamunit jud niya. Ijang gipamunit guys aga ng jellyfish. Hala nawa na lagi gusa ka kuan nila gana. Oh, meron na lagi silang hibilin. Kuan na sila ka upat man na sila gahapon. Hala. Gipamunit jud niya. So, kuha ni guys, ilang adlaw ni Riveto, no? Ay, kaupat na, no? Ha? Kaupat na rin yung kadlaw ron. Ay, kaupat. Kalima og ma. Hala, daghan na sa gipang munit. Kung sa di ko tayo. Nagtakang kung ka ng pugutan ta kung Bisaya niya kaya may mga dahon sa kamunggay. Hindi man yung gitak ka? Kuhan, saging, wala pa. Saging baka itong gagmay. Kung nagmay? Yan, may kuhan ko ginamos. Nagipamunit siya jellyfish. Ha, di Nicole ke. Nanad to na. A few moments later. Ito siya nga mularga na mo. Sa mularga hindi sila ma.
Balisa lang ko dito kay simula na mo kuno ba. Hindi pa sila, di pa mo magkita ni Chewel. Busy mo kayo siya good. Busy man. Busy man sa school. Nani. Oh, naning kay nasa. Muhilak jud na. Diyos ko, muhilak na. May kau kay silent room. Daghan. Abutan na pa rin sa alas 12. Eh? Oh. Tambo. Hindi nga rin demis lang room, guys. Diya, hi nila. So, good night. Good night. Bye. Something happen. Good night. Thank you. Bye. Morning, guys. Diya, wala ko i-upload gabi kay kuan. No, si Dante guys, na kuyog na mo mahal. Kuyog na oh. Uy. Lala. Gabantay mo kuno sa nga. Sa since nga, grade 7 pa ka maghatod. Since grade 12 na lang ko niya. Since grade 7 ko pirmi kong ihatod ni Dante. No, din na. Hinaligsan na pa jud na siya katong truck nga yung kuan ba. Sakaya sa mga guest gani pa dodong sa briefing. Naligsan dito. Tapos niya yung nagsakay na kong tricycle. Uy, nga nang gitulog ka. Paminaw ka ni ate. Wala. Dante, paminaw sa Dante. Natulog. Imuna lang ka na mo nga si Tisin Mayro. Ako magpirmi. Uy, Uy, Dante. gitulog. O yan na matulog. Kay buntag naman. Dapat natulog. O, Dante. Uy, nanguwag mong good na. Ay, payang-payang din na Dante. Ay, ate. Hindi ka po ko ate. Wala sa kanya ate. Wala. Dante. Wait lang. So, manag... Saba mo mga iro dari. Dante. Ano namang gitulog man kasi ka magpanguwagod. Gabi ka, gibadlong ka na gabi, papauli ka. Kuyog man sa muli, yan balik na pod. Payang na sa Love you, Dante. Na, hindi, love you, Dante. Hindi, gulang sa Dante. Ayaw nga, gulang mo. Kaon ka. Kaon na ka? Yung slip lang nila, slip. Yan, Dante. Nga na kay pakano na kang ate. Pakano na kanya og baboy. Imura kang na og baboy. Yes, igmura na mag-inig. Kasi yung baboy. Baboy, isip. Uy, dali na, hindi kayo mo to na. Nailig college na ako, kaya wala sa dati. Ngayon, hindi na ako niya atod. Tingnan mo, hindi ko Dante. Salamat kay Kazo ni ko anak. Nak. Salamat ni Ma'am Cheryl kaya nawag na pod gahapon. Hala, wala na ma'am, kuan, wala na ako siya na communicate og maayo kay nabisi jud ko. Wala na ko time mo og messenger. Yung sa tinayang sa Cheryl. Salamat kaayo. Ngayon pa, kung ano na tayo ka, pa-opinion ako ka sa bangko. Kaya yun siya nga, kula ma'am ka ng yung mo dyan gigahinan si Crisel. Oh, ako na dyan nang gigahinan. Naanay subri dari. Kada kuan niya dyan nang gibahig yung kwarta ba. Yan ako na buto subri. Kani para kang kuan ni. Kani pang kuan ni. Daham siya gigitabangan day. Lagi mo na anak ko kay subri dito ngayon gibahig para nimo. Nakabuutan niya dyan. Nakabuutan niya dyan. Ako tuhon, makaman ko eskwela. Ay, napagulyar sa yung nasog. Kuyog tang duhay. Pinaganahan, magugo ka ng kuam. Sumang eskwela ba? Mag-abroad. Magkudog ko namang duha guwaps. Pareho mong duha gwapa na. Kung mag-uban mo kay mura na magnanay kay gwapa ka. Di mag-uban Miss Cristel kay di mami parehog naong. Kay maot man ko mura mo kog sigbin. Di ba Dante? Dante na? Smile na siya. Ismail Dante. Uy, Ismail man jud. Sleep na yan. May lingkod na sa singuranan. Tapos yung atin. Oo, tanaw ko kurma, oh. Kay, babay Dante ko no, si Papa mo, ulan ka na. Dante, Papa, oh. Bye-bye. Di siya Ako magod na yung ipaabot. Ikaw ba man sa ate? Wala, di siya siyang Papa. Bye-bye. Duty na dyan, Papa, guys. Bye-bye, Dante. Babay ko no, wala. Dili ko, kay buhat ko ate. Wala si ate, dili.
Di jud siya. Wala jud. Awat mo ba ko? Kuan jud ay gahapon man siguro to. Tatahan niya. Di gahapon ba? Paghatod ni Jaga si Crystal kinisa kay mag tricycle padung didto unja. Di siya uli kay nganong padung didto ka. Pag agi ni Jaga padung na ka sa eskwelahan, asa sa uli. Kuyong mi uli. Ano mo jud sang ka? Laban jud ka na. Nilak jud ko simba ko mamatas lang kay jud ako bodyguard. Hala dante, niya sa na iyab si Crystal dante. Di, minum ka ni ate? Di. Ano kayo magto na? Wala pa, mag-ilis pa to. Baka nalalas sa kul kay mukulog na sa ate. Kau mahaw na. Mahaw na ate. Kul, pamahawa sa kul. Ngayon na siya pamahaw. Tungtong na dyan siya. Mahaw na dyan. Uy! Hindi pwede. Oops. Ayaw. Ikaw, pakuha sa ating pamahaw. Maog. Maog. Tanawag atop guys, oh. Tumbaho na dyan ng kusina, oh. Di ba magkumula ka? Walang bilili na magkulay mo. Hindi pa siya mulakaw man. Toothbrush pa. Ikaw, pakaw ni ate ikaw. Ay, sagahang gipang seed. Kaya remember mo sang video dis ni Aging Adlaw. Kuhaan ka lang na, niturok na. Nangabuhi na. So, kulay puti ni siya. So, daghan ni siya ka, kay na ay nag-order na ho, Dani. Ay, nag-order na ho ka ng kuhaan kay na sa online, guys. Tag 250 ang usa ka sa nga aning sa punuan nga bougainvillea. So makabaligja ko dani guys. Mo na yang iburon guys kana maka income ko, nag-seed na ko daghan kadyo. Yanan po ko'y bagong gipang seeder di daghan na So daghan kadyo na kay remember mo sa mga galon nga hanggi pang kuan man nang gipang putod. So para-paraan lang ta guys nga maka-income tag kuan. Kay naay ni order na di ay mga bougainvillea laylay color. So kani guys, pwede ni sa mukuha na ni siya, pwede ni sa balik dyan ni 250. Dami na ganang nanay sa buwak. Daghan ka ko gipang seed kay kuan. Mga doon naman lagi na kuan gagmay. Diya kani ang isida ni guys, tulo ni siya ka color, kani siya puti, na aning turok na po siya guys. Puti o kanang pink o orange. Diya ka rin orange ni. Buwak na po siya. Mapo na pagtugsok na nabuhi na. Mailhan man nimog mabuhi na guys kay nanay bagong mga sanga na. Jagahang rubber plant bawag mabuhi ba nang ang rubber plant. Ja karon mangulik siya na pugugla yung kuan guys kanang kuan is ja gumamila. Hala ni turok dai siya guys uwan na mga buhi dai hang ipang tugsok na seed o apa nang balhirin kay wa pa mo koy mga kuan mga kaang lagi. Mga buhi na siya. Diya ka itong mga ganahan nga mo-order po dog kuan lagi. Kani nag-seed na po kog nga ni. Kani siya mga gumamila na. Nay color kani siya kulay po puti. Kani kulay pink. Kuan. So guys, kanang April 14 na data ron. So happy birthday sa mga tanang nga nag-birthday karong adlaw. So especially day sa nag-birthday karon na edad og 5 years old si Bibi Arya Juliana Mendoza adlawon kanang kuan siya kanang apo siya ni Ma'am Ingrid. So happy birthday nimo Bibi Arya Juliana. So more birthday to come Bibi. Be a good girl to your mommy and daddy and to your Mamsi Ingrid. Mo to guys kanang birthday din niya karon happy birthday sa tanang mga nag-birthday. Mo to ang video karon adlaw guys. Amping ug ampo tang tanan.
See you in my next vlog. I love you all. Bye.